Good afternoon mga bay, kumusta kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayong araw mga bay ay atin pong i-turn over yung anim na kambing na under sa ating Project Alalay. This is in partnership mga bay, Ma'am Sarah and Sir Barry of Vancouver, Canada. So isa si Ma'am Sarah and Sir Barry sa ating bitihing mga sponsors. Sila din po yung nag-effort na mag-contact doon sa kanilang mga kakilala na kung saan ay may puso din po na magbigay ng ating Project Alalay. So this project mga bay is under Project Alalay, a livelihood program of Victorious Farm Worldwide. This 6 goats mga bay was sponsored by Class 72 Canumay, Valenzuela. So maraming salamat po Class 72 Canumay of Valenzuela sa inyong malasakit sa ating mga kababayan. Pila na ganin mong edad, kuya? Paano po kayo 40? 40 years old. May mga anak ka na, kuya, no? Pila ka buki mong anak, kuya? 5, sir. 5 to. Ayan. Kamusta ang kinabuhi, kuya? Aga, kalisur-disur to po karoon, sir. Hindi po tamo ning kamot lagi. Iyado, di kayo. Yan lang ang pinaka-importante ng maning kamot lang, no? Unsa imuhang hanap buhay karoon, kuya? Karoon, sir, ang paano ko karoon, mais-mais po. Naka-harvest na ka, kuya? Naka-harvest po, sir, pero walo lang lagi kasako, ay nahurot o gilaga ba? So, mais lang imuhang tanom, kuya? Oh, mais lang, sir, kag may gamay po kong rubber po. Nahurot po lang ginagawa ko na po. Okay. Sa isa ka bulan po, mga pila ka kilo nga rubber ang imuhang ma-deliver, kuya? Gamay lagi, sir, kay say magkilo lang siya mga 28. So, yung mga 900 ang isa kabulan. Kumusta, kuya? Magkasyaman ang imuhang income para sa tibok pamilya, para sa tibok ng panginahanglanon sa pamilya? Pero kulang gyapon, sir. Tapo gid nga pagkakulangon yun. Paano mo nag-survive, kuya? Sa inyong ginahimo? May mag-pornal, sir. Amo to makapanadlayan na po ko, sir. Sa imong utang, pagka ugma na po, hindi na po kong makapangurnal, amo na po itong ibayad na po. Kinahanglan lang dyan o sipag, kinahanglan lang dyan o kayo dyan pagayon, no? Sipag, tsaga, tapos determinasyon. Huwag ang himuon ng inspirasyon ng pamilya, kuya, no? Kuya Nolito Redondo, isa ka sa mga recipient, no, sa atong Project Alalay. Now, kining Project Alalay, kuya, is a livelihood program of Victorious Farm Worldwide. Para sa imo, ha? Naba siya'y matabang? Dako tabang na, sir. Ay, tungod sa kadaghan, sa akong anak ko na po. Nindot kaayo kay imuhang plano, which is makatabang. Makatabang po ng atong Project Alalay, no? Lalong-lalo na itong imong giingon ganina, no? Kung mag-college na atong mga bata. Ang kanindot lang kay naamoy desire na paispilawin dyan ang atong mga kanakan, which is mo ang pinaka-importante. Okay, yung pangalan si Ernesto Suan. Ako si Sardana Suan. Kung pinabuhi, di naman kayo kumakalahot tayo og trabaho kay di naman ko kakaya. Naman mo lang na magbuhi lagi na mga ayos. Para na ay makatabang sa among kalipod. Paano ang aso magkuha sa inyong panghinadlaw ng gikinahanglan? Kuha lang, ginagmay nga rabe. Naamoy raberan sa pagkakaroon. Okay. So, sa isa ka bulan, mga pila po ninyo ang makuha? Mga harvest? Mga sa inyong banta-banta, mga pila ang halino na ng 50 kilos? Alam niyo. Magmahal, sa kalibo. 1,000 to 1,500. So, good for isa na to kabulan. Kabulan. Nga, kamusta man makaigo man. Ako kahit ko lang. Kaya na kay eskwela. Napo may bata nga nag-eskwela. Napa. Naka. Pila ka bukanin yung bata, ante? 6. Tapos may dalawa pa kayong high school. So, kamusta po ng ilang pag-eskwela? Medyo yun. Lisod yun. Pag ano, base kung makatabang-tabang ka sa school supplies nila. If ever, no? Makatabang-tabang ka sa school supplies nila. Salamat lang daan, sir.
Sige. Kuan lang po na siya. Bali, abag-abag sa ato ang mga sponsors po di hapon. No? Ini siya, nga project alalay. Gikan ni siya sa Class 72 Kanumay o Valenzuela. No? Sa Valenzuela City. Oo. So, through the effort ni siya ni Ma'am Sarah Sullivan o Vancouver, Canada. Sa inyong tanaw po, kiniba nga project alalay, naba ni siya og kahimuan or naba ni siya matabang sa inyong panginabuhi? Dako kaya nagkatabang. Kung ampingan lang na, dako kaya nagtabang sa pati sa amo ang kahirap. Mao na siya ang among dako nga kalipay nga naging ano mo, naging resilient mo or kumbaga naging channel pod mo aron nga makatabang pod ta sa uban. Ako di ay si Marilyn Jampas, nagpuyo sa Sitio Tres Cantos. Ilay mong edad gani ate? 34. Sa pagkakaroon. Pilan gay mong anak ate? Actually wala koy anak sir. Na sila sir, na ako'y limang inanak. Lima na sila adopted nako. Ang kanang duha, wow. Anak sa akong magulang na namatay. So ako ang nag-atiman. Kaya wala man po yung nag-kuan niya nag-atiman. So ako na ang nag-atiman, anak niya. Kanang duha, anak sa akong pag-umangkon, nga katong namatay ang mama. So, subali, upat na sila. Ay, puro na namatay ang ginikanan? Oo. Kanya ang... Ang katong duha nga ingon nako, ang katong babae nga lalaki nga katong imong na kuan. Babae nga lalaki. Oo. Mao tong anak sa akong pag-umangkon unya gipangbiyaan sa mama. So wala nay magatiman, ako na pud ang nagpadako sa ilaha gikan gamay pagpadidi ginabibiro na nako na sila. Unya ang kanang isa maura koy katong lalaki nga dako na ang ikalima adapted ra gihapon nako. So bali lima sila. Pero nana kay bana ate. No, kato sa imong bana katong na dito. So ang katong adapted nako nga ika ay katong permiro na menyo na. Ang katong ikaduha nako kuan na siya kani nag-eskwela og high school, grade 11 na sa mag-abre klase. Maligan nako na siya nga para maka-eskwela pud siya og padayon. Unya ang katong tulo na ako'y elementary. Nya mag-preschool pa itong isa. So, gamay pa itong isa. Mag-3 years karong January. Kamusta ang, ano te? Kasi, nagiging nanay naman dyan sa ilang. Kamusta ang pagiging nanay at isa, dili ni mo biological na mga anak? Ingani ang akong masulti, sir. Na isip naman yun nga mama ko, wala na ko na nasubaybayan ang pagpagawa sa ilaha. Pinaka-lisod yun di ay sir nga kanang mag-adapta, kanang magpadidiira taog bibiron. Pinaka-lisod yun di ay mas nindot yun di ay nga imuhag yung anak. Kaya wa na kay libog, wa na kay gastusan. Ang ginapaligan na lang nimo ang iyang pamisti, ang kanang magpadidi. Pinaka-lisod yun sir, makaingon yun ko nga lisod. Kay pila na sila kabuok. Ako ragi na silang gatas sa pila na na. Ang katong magwang nag-i-adapt na ako, so mag-20 na. Ang kanang grade 11 na ako, mag-17. Na mauna karon makaingon ko sir nga, bigado yun, lisod kaayo sa pagkakaroon na panahon. Unsa inyong hanap buhay karon ate? Nag-uma ko, ginagmay, nagmais, o naghumay. Nya sa pagkakaroon niya panahon, giilaga among unsa ni uma, among mais, among humay. So, mauna karoon nga lisod yun. Nakaingon ko nga lisod. Nya, ginaalalayan po na ko kung na ay maglibor akong bana, maglibor po ko. Unsa ka lisod ate nga, lalo na karoon gipang ilaga man ang atong matanom, no? Unsa ka lisod ang kumbaga ang harvest time nga instead nga dako ka og makuha gamay na lang, unsa ang imuhang feeling about ana? So para sa ako aka nang gamay gyud ang harvest, dili gyud ingon nga makabaligya ka o kinini ang makuha nimo ang imong pangandoy sa kanang harvest namo karon nga ginailaga mi kutob na lang sa gipagaling pod namo. Nya sa ingon nga makontento mi sa among harvest dili jud sir.
pinaka kuan gyud karon. Dili pareha sa una nga kanang madaghan among harvest na amin mapalit. Sa pagkakaron, ang amo rang makuan kapalit ramig kanang panginhanglanon namo, pareha nang mga sabon asin kana na lang among ginasiguro pero kanang ingon. Panudaan ana wala na na siya budget. Basic needs na lang ang ginauna. Oo. Kasi kahit papano ang panudaan no pwede man nato nga pangitaon lang. Mga gulay-gulay ana. Yes. Mas healthy pa. 'Di ba? So ang hirap lang karon no tungod kay grabe ang mga paningkamot sa atong mga magsasaka no pero at the end gamay ra kaayo ang mobalik sa ilaha. Usahay mo end up pa ang mga magsasaka mao ang nagtanom sa imbawa ang mga magsasaka mao ang nagtanom pag ani ang mga magsasaka noon ang walay kaunon no. Pero kahit papano nga na ang kinabuhi, padayon lang ta, kinanglan lang nato maglaban since naman tayo ginoong mutabang sa tuwalabaw sa tanan. Gusto lang ng ating mga sponsor na maging successful yung ating livelihood program upang kahit papano ay ang family ninyo ay matulungan din. Nakaingon ko nga dako kayo nga salamat sa inyo ha nga nakita nila ang among kinahanglan no. Nila ang kalisod. So nagpasalamat mi nga na nag-abot nga punto nga na ay livelihood na napili pud usami nga napili nila. So wala mi nagdahom nga napili mi. So dako kayo nga salamat bisan pa man sa ingon nga duhara na kabuok nga kanding. Kung ginaalagaan na siya, paingon na siya nga magdaghan, magdako, makatabang na na sa uban nga pamilya, nga sama namo, nga naglisod. So nagpasalamat pud ko, nga nahatagan ko, kay bisag ing ana ra na, naana na siya'y murag mauna ng gabay siguro na ko, o tulay na ko, nga makapaiskoy lang ko sa akong mga adapted. Hapit na mag-grade 12 ang akong anak. So, mag-college na na siya. So, basig mauna na ang puhunan. Kung ano kayo na? Sa inga na lang ang kantidad. So, makatabang na na siya. Kaya naagyod ko yung interes sa akong adapted niya magpa-eskwelahan. Pero apan, kanang maglisod-lisod. So, mauna siya. Dako nga salamat. Sa ex-sponsor. Bisan pa man tuod, maura na siya ang ikatabang niya, pero dako kaayo nga salamat. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga gipili ko. So wala gyud ko nagdahom nga napilian ko. Nakahilak ko tungod sa akong kanipay. Nakahilak lang gyud ko tungod. Wala gyud ko nagdahom, sir, kay dito ko sa akong umaganina. Maning kamot. Pero naapoy mauna siguro ang di unsa pud sa Ginoo nga mapili ko. So daghang salamat sa tanan nga nag-sponsor kanimo, sir. Daghang salamat. Nakahilak ko tungod sa kalipay. Basin unya mauna ang makatabang sa akong anak. Nga makaiskwela sila bisan pa man tuod dili ko tunay nila nga ginikanan tungod kay naagyod ko'y pangandoy sa akong mga adapted nga makaiskwela aron dili na sila makaagi sa among kaagi sa una nga ga-eskwela, gabaktas tungod sa kalayo. Sa eskwelahan, makalakaw. Makalakaw mi gikan sa balay, alauna pa lang kaadlawon. Paingon sa eskwelahan, pag-abot sa eskwelahan, mga tulog na mi ana, wala na mi nahibawan, sir. Mauna siya, sa ikaingon ako, nga daghan kayong salamat. Kay nga nung napili, gyud ko. So, salamat. Salamat gyud sa Ginoo. Congratulations, ate, and ang Ginoo yun ang nagpili sa inyo, ha, ate. Dili ang punta mo na sa ingon nga ma-pinpoint mo kung dili po may ginagiyahan sa Ginoo kung kinsa ang mga tagad. So, congratulations sa inyo, ha, and I hope na ang Ginoo mag-bless sa ito ang project, no? Aron nga mulambo pa, ug dagan pa ng family nga matabangan, no? Hopefully. Salamat kayo, sir. Yeah. And padayon lang, ate, na pagpa-eskwela sa imuhang mga anak
Tungod kay ang pagpaeskwela sa atong mga kaanakan, dako og tabang. No, dili lang sa ato ang nga pamilya, kung dili sa ilaha pong pamilya in the future, di ba? Aron sama tong imong giingon ate, upang hindi na nila madaanan yung pinagdaanan natin noon. Kung anong hirap yung pinagdaanan natin noon, hindi na sana nila daanin pa, no? Ako gyud, ako lang ikaw mo kaya na sa ilaha na. Ako gyud akong pagpasalamat nga ni abot na ang tabang sa mga nga ano nga di na ako makakayag trabaho. So, pasalamat yung kung dako anang nga nakaabot ng inabang nila. Pasalamat yung kung dako nga naagyod ng gamay nga inabang kay para makatabag po sa among kalisod. Estudyante na mo. Dako yung pagpasalamat na mo nga naagyod anang dako pasalamat lang ako. Dako gid ang pasalamat na po. Isa ka sa napili. Oo. Mayayain na si Kuya. Kailan ako na. Ito na yung panahon mga bay na endorse natin sa kanila yung kambing. Kung saan ay inisponsor ng ating butihin. Mga sponsor through the effort of Mam Sarah Sullivan. Maraming salamat po sa Class 72 Kanumay, Valenzuela. Maraming salamat po sa inyong puso na kung saan ay nagpaabot kayo ng certain amount upang mabili natin 6 na kambing or 3 pairs no, of goats, which is ating may pamimigay doon sa ating mga kababayan. So we are so thankful from our hearts, we are so thankful sa ating butihing sponsor. Ito po sila ang ating mga beneficiaries for our Project Alalay, a livelihood program of Victoria's Farm Worldwide. So maraming salamat, ate and kuya and ate, mga ate. So dalangin namin na sana ay pagpalain itong kambing na ito at nang dumami, no? Upang kahit pa paano ay makatulong no, sa inyong pamilya. Kahit pa paano, no? Hopefully, makatabang din sa inyong pamilya. Maulang din na ang mga paghangyo at pag-ampo na sana makatabang sa inyong pamilya. Okay? So, before tamang lakaw, it's better na makapag-framing para sa inyong pamilya. Is that okay? No, kasi, kining yung mga material na mga butang na panalangin sa Ginoo, kinahanglan po natin ay balik sa Ginoo ang mga pasalamat o kinahanglan po natin itugyan sa Ginoo na kining atong mga plans. Okay? So, kailang makapray ko? Sige, let us pray. Gracious and Heavenly Father, we thank you sa life, sa among mga sponsors, O God. Maraming salamat, Lord Jesus, sa buhay ng aming mga sponsors, Lord God. Maraming salamat sa buong puso nilang pagsuporta sa Project Alala, livelihood program ng Victorious Farm Worldwide. Maraming salamat din po, Father God, sa buhay ng aming mga beneficiaries. Aming mga pagsama at dalangin sa inyo, nawa po ay kayo ang magbigay ng lakas no, sa bawat isa sa amin, Lord God, upang mapagpatuloy namin kung ano man ang mga ginagawa. Aming dalangin, Lord God, ikaw mag-bless aning mga kambing, Lord God, na among gihatag ngayon sa among beneficiaries sa Project Alalay. Akong pag-ampo, Lord, yung kiniimong panalanginan, Lord God, nga kining nga mga kambing, Lord Jesus, mudaghan o mahimo nga successful kining nga project. I pray, Lord God, na ikaw maghahatag o langit na nakaalam sa matagusa unsaon, unsa ang mga ways, Lord God, kung paano ialagaan kining nga kambing, Lord God, in a proper way, Lord Jesus. Aron nga mahimo successful kining nga project. We bring back all the glory to you, Lord God. We give you thank, O God. Nagpasalamat kami nga na kanimo, Lord God, tungod kay ikaw ang naghatag ng inyong kanamo. Ikaw ang nagpili kanila, Lord God, aron nga makadawat aning nga proyekto amahan. Ginasalig namo tanan nga kanimo, ginabalik namo tanan nga gimaya nga kanimo. Uban sa pagpasalamat Lord Jesus, sa imong pangalan. In Jesus name. Amen and amen. So congratulations sa inyo. Congratulations anak na mga project. Valenzuela.